Human sa halos 20 katuig nga galingaw sa katawhan, hingpit nang gitapos ni Malvern Esparcia, umas nailhang si Bernie Bitok-Bitok ang iyang pangatungdanan sa ABS-CBN. Eto naman po kami mamulabog sa inyong kabuntagon. Ang baboy nga na dimple. Host na baboy. Ano? The resolution to deny ABS-CBN's franchise application is hereby adopted. Sa kapin 5 ka bulan, ngawa na sa ere ang ABS-CBN ug ang FM radio ni ini nga MOR. Bidisider na lang pod si Bernie Bitok-Bitok nga mo-retire na lamang. So katong nagsugo nagpagpananggal ang ABS-CBN ug mga empleyado, wala ko mag-expect nga ako de technically ang mabilin. So giingnan ko nga mabilin ka Bern for MOR o di lang MOR Cagayan de Oro kundi MOR Mindanao ang akong hawiran. So murag nahulog siya nga dili tibok team na ako ang akong kauban. Dili ko kasabot sa akong pagbati, murag og nalipay kay di ko matanggal sa trabaho pero mura sa kong naguol. Kay murag gikan ko gira nga niuli nga ako ra isa nabilin wala na ko yung mga kauban. So motong pagkahuman sa tanan mga pipila ka mga semana pila ka adlaw murag mo dito nga nag-decide na lang pug ko nga nihangyo ko sa Kapamilya Network nga mo file na lang po early retirement kay murag feeling ako puslan man nga wala na ang akong mga kauban. So mo nang medyo bugan sa ako ang kaugalingon, mo nang ni-decide na lang ko nga mubiya na lang pod sa ABS-CBN. Dako ang pasalamat ni Bernie sa panahon nga naumol ang iyang pagkatao isip kapamilya. Sa tinudanay lang, wag yung ko magdawom ani oy nga ma-DJ gyugoy. Kay actually ang ako rag yung pangandoy gyud sa una nga mahimo rag yung kong backup dancer sa Tiada Cagayan sa una. Lamin lipay na kay kwato nga apil-apil ko, backup dancer ko nay artista. Backup dancer ko sa artista kana okay na kay ko. Na timingan man gud to nga kaniya kong sigig paggara-gara off cam medyo napansin. Tapos na din one time, di ko kabalo kung ni-absent ba to or murag wala na siya gipa-duty ang usa ka DJ. So gingnan ko nila nga, Bern, sige daw, tistingi daw, ana. So wala man gyud koy hanaw, dili man ko maskom, wala man koy hanaw anang pag DJ. So gitistingan lang ako, tapos nagara-gara ra gyud ko ana. Tawa na ko nagdahom nga murag giganahan day sila. So moto, dito na nagsugod, nahimo na dayon kong MOR DJ. Ang maong break nga gihatag kaniya nagbunga. Sawa madugay na himong number 1 ang MOR ug gila siyang numero 1 personalidad sa radyo. Katong nag-DJ nako, dito na din ako gihuna-huna kay ang mga pangalan mo ato nga tayo kanang mga pang-social kayo, kanang mga pang-stateside ba ang mga pangalan sa radyo. So mo nang ako, nauna na ako nga para mas unique, mas masa mo nang akong gigamit. Niyon kung kalit na akong pangalan ko an Bernie Bitok-Bitok, ana. Pagpaminaw ako sa bang radio station, murag pare-pareha raman tanan. So murag naghimo dayong ko og mga klase-klase nga binuang nga lahi ra sa uban. Mo ni siya akong gibuhat nga letter reading. Tapos ako din gihimong drama-drama nga ako ra pud gyapon tanan nagsugod, ako rang tingog, ako rang narrator. Tapos ang akong gibuhat sa gugmang giyahak, ang formula gid ato, akong giyagig drama, giagi na akong binuang-binuang kay kasagaran uban mga drama, seryoso man, gibinuang-binuang na ako, pero ako siyang actually girelate na ko siya sa tinuod yung nga panghitabo sa komunidad. So muna ang mga tao dito na din nagsugod giganahan kay magkatawa sila at the same time na sila pagtulunan nga makuha. So dito na din nagsugod, hantod nga nipatok na din ang gugmang giyahag na madrama, hantod nga gidala na mo sa Facebook, dito rin nagsugod nga nidaggan na din akong followers sa social media. Giangko ni Bernie Bitok-Bitok nga bugat kaayo sa iyang kasing-kasing nga mubiya sa kung asa siya nahimong tao. Grabe yun nga kagol akong gibati oy. Sa tinud anay lang god, dili man gyud ko mahimong unsa ko karon kundi aning ABS-CBN. Laliman ka usarabe ko ka probinsyano nga niani di Cagayan de Oro nga natagahan og chance na mahimong backup dancer ra gyud taon. Tapos tiyaw mo na nahimo kong DJ, tapos nahimo pag kong TV personality, no? Nga dili ra ba tay nga ni kagwapo pero lakas lang sex appeal. Pero grabe ba? Grabe kayo ang gibuhat ni ABS ako gimold ko nila, ila kong gipromote og tarong,
tungod sa ilang gihatag sa kuha nga oportunidad nga nako di lang sa radyo, napagid sa TV, grabe naka-experience ko og mga national commercials, mga product endorsements, tapos nailado na dayon ko nga mag-host og mga events, kasal, bisag unsa, burag ang kulang na lang siguro nga event nga hosting nga wala na ko masudlan kanang salamay na lang gid siguro kanang mga sapatay. Daghang istasyon ang kang Bernie gailog karon. Sa tinud na lang ang akong kinabuhi gyud bayag gyud na gyud sa radyo. Di na ko kaya o di na ko maako nga biyaan ang akong mga listeners nga kana bitawng nahimo na ko nilang parte silang kinabuhi bitaw. Kana bang matag buntag, gapaminaw sila sa kuha, bisag nibalin ako og hapon, gapaminaw gyapon sila. Di na ko kaya nga murag magunahon na nga mabiyaan ang akong mga listeners kay sa tinud na lang yun. Di ba yun ko mahimong Bernie Bitok-Bitok kung dili tungod na ni akong mga listeners sa radyo. Isip panamilit sa mga kapamilya ni Bernie, daw dunay buot kini ipasabot sa iyang mga listener o followers. Sa Kapamilya Network, sa ABS-CBN Northern Mindanao, daghang salamat kaayo sa inyong pagsalik kanako for almost 20 years. Nga nahimo kong host sa daghang shows, o nahimo kong DJ, o di lang DJ, head pagyod sa tibok MOR. Salamat yung kayo ABS-CBN. O sa tanan po nako nga mga listeners, mga viewers, sa mga gasunod perminti nako, salamat kayo kaninyo. O sa tulad anay lang, gamay ra man kani, small world ra man kani, magkita-kita gyapon ta og kabalo ko nga moabot pohon nagyapoy usa ka panimalay nga mudawat kanako kung asa maguban-uban gyapon ta balik matag adlaw. I know there always be a home for us soon, God willing. For now, i-follow lang ko ninyo sa akong fan pages o sa akong YouTube channel kay dito ga-update man ko perminti o dito ra gyapon ta magtapok-tapok mga kapamilya o sa inyo tanan nga ga-follow nako. Daghang salamat kayo. Nahimo man siyang ilado og numero 1 radio personality ug comedian sa Northern Mindanao nga magsakit sa kinatawa ang atong mga tiyan. Dili kalimod nga si Bernie Bitok-Bitok nagpabiling ordinaryo ug nagsilbing inspirasyon sa mga yanong tao. Kini si Angelo Andrade alang sa atong special report.